Presidente Bongbong Marcos nangulo sa inaugurasyon sa labing dakong planta sa puthaw sa tibuok nasud nga nahimutang sa lungsod sa Compostela, Cebu. Alas 4 kahapon sa hapon naabot ang presidente sa nasong planta. Matod niya ang puthaw ang usa sa mga priority investment industries sa administrasyon, labi na kay kini ang nagsilbing backbone sa daghang mga industriya. Ang nasong planta ang ikinahong labing unang steel mill sa nasod nga nagamit og world-class rebar manufacturing technology sa nasod ug maoy naginusarang exporter og puthaw sa nasod. Sa kasamtangan, ang nasod kumpanya ang nag-supply sa usa ka subway system sa Canada. Nunot nini, matod sa presidente, di na kinahanglan pang mag-import og ang Pilipinas aron makuha ang gikinahanglang gidaghanon sa puthaw. Dugang sa presidente ang naasong kumpanya subay sa programa sa administrasyon nga Build Better More ug naghatag og dugang trabaho sa mga Pinoy. These projects align perfectly with the recently signed Pinoy Law, a law which aims to reduce our country's import dependence and to be a mother industry through the manufacturing